Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin at hindi kita bibitawan. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, at hindi kita bibitawan. Kadiya ano pakot ng buka ini buka ron. Nagkuan ko nag-ano ko ba nangita ko Kuya Mad. Kung saan nangita ang Kuya Mad, gadi mo na Kuya Mad, no? Sali ay ka pagano ko yung buhok bingki. Una ka diri Mads. Nate kabalo ka, nate adtuon karon. Asa? Ato to sa kuan. Si Sing. Isin katutong nabuntis no. Ito na. Nawala yung anak. Anak wa yan na, di ba? Sige, ato na to dito. Ato na to. Ato na to karon. Naunsa di siya karon? Ebo piya, wala kabalo. Murag na problemado mo kay to. Problemado gikig na ang gani, sa daw kay kay kuan gidan daw. makita na ninyo. Kay wad-an jud daw siya anak. Hmm. Ato na to. Tara. Ikaw siya pulbos na ko. Abog man siguro no, kay basta giklinik yung anak, pasin mo niya ang anak. Ay, wait, isabog-sabog di ay. Oh, anak man na basta klinik. Dili man ko na isagbuwag. Kung saan din na siya. Kuan ibutang lang sa kuan altar. Ano gisagbuwag niya? Amutan na niyo ini. Sayang kay ang bata. Ini nakaitong pagyud. Kung saan din Alang siya. kay namat yan ganino dapat alang mag-grad. Nabay namat kay nga mag-white tanan gyud ang ano siya kay nag-itong gyud. Sosyalan to kung kuan wa. Mag-white tanan. Wala na tubig kay ul kayog nawong. Ul kay Ano mag-uul man siya? Pwede pa man siya magchichiran o balik. Mo bitaw. Ato namatay ang anak. Bitaw gikuan naman to sa engkanto. Gani no. Wala mo to namatay. Hindi kalit na dugdagan. Mo to yung anak ko ni dagan to siya uy nga. Kuan to. Ay naadyo na inana ka nang gitawag na siya premature. Nada ingon Kung kanang ana. dagan day diretso. Dali. Inana po ko sa una. Ay na dagan ka sa una. Pag-ana sa kung inahan Oo. na. Nagdula dahil kog puan piko. Nya sa makakita sa mga inahan. Kay di dagan biya ka. Sa pikuan. Sa pikuan. Ato na tubig ay luoy pud kayo ba yung taon. Amutan na niyo na putik tignaw. Sige na. Sige na. Sing, nung sa saan ka ka? diya, uy. Hoy, tanawo. Uy, Pasagalan mo siya galing ko. Uy, Sing, tama na sing. Uy, tama na uy, nung sa mangka. Sing. Uy, sing, tama na sing, sing. Pumot lagi kay ano. Pulbos mo sa sing. Nung sa Nung sa ka. mangka. Tulo. Uy, Wala pa bimado. okay naman na siya. Wala man na, wala imong anak. Nidagan na to, basi ni dula po to. Bitaw, yun naguna-una na kadag paglabay-labay. Ayaw, bawal ang inana. Tama na nang hilak-hilak ni mo. Bimado lagi kina siya. Ay. Grabe kung kay Ikaw na kamakahilak. mawala anak, di ka hindi ka Kabalo maproblema. kay mong anak, wala man to nawala. Ni dagan raman to. Kung ikaw ang nasa kong sitwasyon, makainani ka. Kung ikaw ang nasa kong sitwasyon na mawalaan ka kanak ni dagan naggalit. Mo bitaw. Paggawa sa imong bilahan ni dagan galit, unsa imong mapil? Feel po na ko yung Because you're not in my situation right now. I'm not in good term. I'm not in good condition right now. Why? Wala'y makatabang sa ako. Nami kaila. Nami kaila makatabang sa imuha. Ay lang pag walang pag-asa good. Oo. Ikaw no. Kung gikuha mo siya sa engkanto, saan ako pagbawal? Hala na ay, di ba naasikuan? Ay natoy kwan ba mo nami natay adtuan. Oo. Kami kay na espiritiswa. Ano sa espirituswa? Wala espiritiswa. Spirit. Espiritiswa. Espirituswa din na siya. Kabalo ko nga naara to diri akong anak. Kabalo ko nga naara to diri lang dagan-dagan, di lang ako. Ano, ba sige ko ang sa engkanto no. Amy, sorry! No? Amy! Amy. Amy ang pangalan niya. Puspuro? Amy, sorry! Ano Amy man? Puspuro siya? Kabalo di ka nga babae o lalaki to. Babae to. Kay Amy man. Lalaki to. Ay, lalaki di ay. Lalaki to. Lalaki di ay to. Pero ayun na pag walang pag-asa sing. Oh. Ha? Sa may natabang ninyo. Nako kami kaila. Nang i-comment sa imuha nga oh.
Wala kumabalaan jud niya kung asa jud ang iyong anak. Unsa man mo Kung gikuan ba ka, gimaligno ba ka, Kansa man kinsa man na maniko. Ito si nung Miss na ako, nung waray. Miss na ako ang anak. Pila na day ka days na wala imong anak? One day. Wandi pa man di ay na miss sabi mo dayon. Amo, ma-miss jud niya na. Hinahan mo gud siya ana man gani sa inahan. Basta ang anak nawala og isa ka adlaw mamiss mo gid mo. Pero ginahan ko sa iyong mga gilaki, gano man. Na emotion. Pero maniko. Pero uban sa iya. Ayo. Dito. Tarong. Si ato mo. Ay mo na siya, mo si nung waray mo ni. Si mga alaga na. Mo na siya. Ikaw din mong mga kakikuan. Patag na. Anong na lang pangita mo gud akong anak man gud wala pag anak pagawas ako nawala niya ang gingon man gud gikuha daw sa engkanto. Gikuha sa engkanto. Hala. Ang maraga diri mo ni Adto. Tama Kaya na ko na ma-detect ang inkanto kasi nakuha. Maitsura na ko inkanto. Oh, di ba? Kailangan Ito na man diri ko. gusto na ako mabalik na akong anak sa kuha kay gimingaw na ko sa iya. May problema. Naman kami ikabayad. Na kay kabayan. Na daw na. Dali ra ni 5 minutes. Sige. Sige daw. Nga di nga di. Kung mo-vibrate ni naa siya din nagparamdam. Hula lagi na. Naa siya diri. Salamat na asa siya. Nara diri nagtanaw sa to. Imi! Imi! Dili mong anak. Ay kinsa? Ang inkanto bugo. Ang engkanto. Kanto di ay kanto. Hala, may tsura na ko siya. Nakita na ko sa kutsara. Ano nakita mo? Ako rin makakita. Hala. Ang daw niya. Uy, Dakog na wong ang inkanto. dakog na mo. Bugason. Hoy, agoy. Bugason. Hindi siguro ako ibutang. Mubog buhok. Bugas ng dakog na mo bubuk. Murag nagparito king ilong. Agoy. Nabaong. Puti-on. Ay nakakita Ay, pud ko. puti-on. Kita ka? Nakita ka? Na chikinini. Asa dapit? Tali o. Yun ako makita man ko. Pero o chikinini. Pero ato ipa-detect na ako asa siya dapit sa to area. Sige. Dili, mukha na rin. Musayo na rin ako mga kutsara. Ay, Asa sayo dapit. na din na di ay. Imi! Imi! Alo, ako jud. Hala siya. Bugason lang ko. Wala pa na. Nag-decide pang kutsara asa. Nag-decide pa di ay. Eh, ikaw Ano to sa- dakog na. ano? Ano sa kamay? Kuan hala. Ako nang ngita, dili ako. Ay, dili Ako ikaw yung nangita. kanto. Sino yung magbalik-balik? Ano ba yung bugason daw? Bugason yan, dako dako gnaw. Uy, taas ang... Imi! Imi. Ano na si Imi? Kasi Imi. Gamay na babae, di ba? Oh! Nagdagandagan. Oh! Ura o. Imi! Uy, Huwag mo kita? wala. Ikaw na kita. Imi! Matamakan ninyo. Matamakan na. Matamakan ako. Nada si Imi, ihag. Ah, nadia. Ihag, nangita siya nimo. Ang binabi. Ihag si Imi. Ihag sa si Emi. O na siya nag-atubang nimo. Istorya ha. Si I. Ihag si Emi, ihag. Asa? Nawala. Nasa mong likod. Nawala. Pangita ang engkanto, dili para makita na ko si Imi. Asa ang engkanto? Kana? Wala ko'y sure pero ang kutsara ang namili. Ibalik ako anak! Balik, ikaw inkanto. Dili mo na ako Ikaw na ang inkanto. engkanto, ibalik. Huy, Ibalik. mo na lang kung inkanto, pero di ko inkanto. Dako man dog naong niya. Huwag ko'y mabuhat. Kutsara ang Ibalik nagbuot. ako anak! Huwag ko'y mahimo, Jod. Uy, ayaw pagpasangil. Uy, kay dili ko inkanto. Kani ang pasangin liki, pasagad lang ni. Ibalik ako anak! Ibalik! Wala ko ikabalo sa imong anak. Ikaw daw nagwari mo sa taga mo engkanto. Dagan ako ni diri. Oo, Na oo. injection da akong ilong. Oh. O, maigi-connect ko sa kutsara. Iba pasagad lang ni siya balo. Dili ko kung kuan bata, di ko ginahan mo yung bata. Daddy ako. So ko ni mo Man. anak. Basta man, iuliin mo ako anak ko. Wala lagi ko nagkuha sa imong anak. Iuli na. Iuli ang anak, iuli na. Ikaw wala kay katabang. Na ako shadow ningon si Kuan, ningon si Manong Waray.
Manghihina da espiritis. Kuhaan ko na kayo, kuhaan Kana mo ko siguro nagpayo siguro. Kamuro pinakato dilo, pag may bayad buanga mo, nagtagna na ko. Wala. Few minutes later. Nakaubo na kay sandal. Mana. Ready Ready na. Nagorasyon pa ko. Gunit mo. Asa man ni para asa ni? Para asa man ni. Ma-detect na to asa ang kanto. Asa mo sa kutsara sa kamot? Saan ka mo? Idikit na lang na. Gunit animal, basi mabiyaan ka. Dirig ko. Vibrate na, ka-feel mo. Imi! Pag-feel mo ni vibrate, na-feel mo na kurinti. Imi! Uy. Bali na po. Imi! Ayaw liyok, Imi! Kusugan. Balik, Imi, balik! Uy, isog siya. Ay! Kusga ka. Sugal siya! Sugal siya! Imi, balik na, Imi! Ayaw kuban! Ayaw kuban! Imi, ayaw kuban, Imi! Ni uban si Emi! Ni uban si Emi! Gunitis, Imi! Gikunitan siya sa engkanto. Imi! Ayaw kuban! Ni uban siya si Emi! Imi! Ni uban siya! Ayaw kuban, Imi! Ni uban siya! Guniti ko. Guniti ko ba si madamit? Imi! Imi! Emi! Imi, ayaw kuban, Imi! Nawala si Emi! Wala siya. Nawala si Emi! Asa na? Kita din mo, ako minaw. Asa na? Ala! Wala po yung mahino. Nawala. Ala!